paglaom mayong buntag kaninyong kanan. Happy Preparation Day to all. Ang atong tema karong July 16, giuluhan kini og Lessons from the Rise and Fall of Nations. Mga leksyon sa pagbangon og pagkahulog sa mga nasod. Ang atong teksto makita sa Daniel 2 verse 22. He reveals deep and secret things. He knows what it is in darkness. And he light dwells with him. Ginabugna niya ang mga butang, halalom ug tinago. Siya nasayod sa mga butang nga anaa sa kalangitan. Ug ang kahayag nagapuyo man kaniya. Kapag laom, ang mga propeta diin kining dakong talan-awon gipadayag, nangandoy sila nga makasabot kun unsa kini. Sila nangita og nagpakigsusi sa mga nga makugihon, ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahuna ang ginapasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Mga butang nga ang mga manulunda na ngandoy sa pagsudo. 1 Peter 1:10. Alang kanato kinsang nagabarog sa ngilit sa ilang katumanan, daun sa kalalom nga higayon, daun sa kadakong kaikag nga kini mga pagpatinaw sa mga butang nga umalabot, mga hitabo nga sukad pa kani adto nga mibiya ang atong mga unang ginikanan sa Eden, ang mga anak sa Dios nagtan-aw ug naghulat, nangandoy ug nagampo. Gikan sa pagbangon ug sa pagkahulog sa mga nasod, gihimo kini nga tin-aw sa balaang kasulatan. Kinahanglan mahibaw-an sa mga katawhan nga maang mga panggawas ug kalibutanong himaya wala kini tanan pulos ug hinungdan. Ang Babylonia sa iyang mga gahom paghalang don og katahom nga ang sama kaniya wala pasukad nga sukad nga kining atong kalibutan makakita sa iyang kusog kahalang don og katahom nga alang sa mga katawhan ni adtong panahona dili gayud kini matarog og kini magapadayon sa hangtod. Apan kining tanan nahanaw sa hingpit sama sa bulak sa kasagbutan kini nawala. Busa ang tanan, mga wala o walay Diyos nga ilang pundasyon. Kadto lamang ang nahiusa kauban sa tumong sa Diyos o nagapahayag sa iyang kinaiya ang mulungtad. Ang iyang mga prinsipyo lamang maoy malig-on nga butang nga nahibaluan sa atong kalibutan. Kini mga dagkong kamatuoran maoy kinahanglan may bawaan sa mga batanon o mga hamtong. Kinahanglan nato tun-an ang paglihok sa katuyuan sa Dios diha sa kasaysayan sa mga nasod ug sa pagpadayag sa mga butang nga umalabot. Aron atong banabanaon ang matuod nga bilin ni atong butang nga makita ug dili makita ug atong makatunan kun unsang matuod nga tumong sa kinabuhi ug sa pagtan-aw sa mga butang sa panahon pinaagi sa kahayag sa walay katutuban. Ato silang mabutang sa ilang pinakamatuod og pinakahalangdong paggamit. Sa ingon ang pagkat-on sa prinsipyo sa gingharian sa Dios nga sa diin kita mamahimong mga sakop og lumulupyo kini magahimo kanatong andam sa iyang pagabot aron sa pagsulod kauban niya sa iyang gingharian. Ang adlaw nagkaduol na alang sa mga leksyon nga kinahanglan makatunan, ang buluhaton nga kinahanglan buhaton, ang pagbag-o sa kinaiyang nga atong kabuton, ang panahon nga habilin niini alang niining tanan, ilabihan na lamang kahamubo. Education, pages 183-184. Kapag laom, ang mga panghitabo sa kanasuran, labi na gayud ang Babylonia, nagapasabot nga bisan unsa pakaligon o katahom sa usa ka nasod, nga sa tawhanong pagtan-aw, dili kini matarog, walay kapuslanan kining tanan, kay sila mahanaw lamang kung wala ang Ginoo diha sa ilang pundasyon. Busa angay natong makatunan, ang Diyos lamang maayo nagakontrolar sa pagbangon o sa pagkapukan sa usa ka nasod. Pinaagi sa ilang mga panghitabo, nagapakita kanato nga ang mga propesiya, may tungod din yung mga nasod, nahitabo o napamatudanan. Busa ang atong panahon karon,
anaa sa katapusang bahin. Ang atong panahon, mubo na lang aron sa pagkat-on sa mga leksyon, pagplano ko unsay buhaton o sa pagbag-o sa mga kinaiya. Mangandam kitang tanan, mga kapaglaom. Magaampo kita. Dios, ug may gugmao na mo nga man sa langit, salamat sa mga leksyon nga among nakatunan, may tungod sa paglambo o pagkapukan sa mga nasod. Kini nagapasabot Ginoo nga kami anaa nagabarog atubangan sa katumanan niini. Tabangi kami nga magmatinud-anon Ginoo sa pag-andam sa imong kaduhang pagbalik. Sa ngalan ni Jesus. Amen.